Hello mga kalong no. Nabuta karon sa kusina mga kalong. Unya natay interviewon nga bigatin nga tao ba? Bigatin nga kusinira ba? Babae ni. Atong interviewon. Oh, sige. Atong interviewon ni mga kalong. Kini siya. Kini. Nara. Oy, isa nga nimo. Kay gusto ko mag-interview ba? Oh, ikaw. Akong pangalan, Oh. si Gingging. Ay, gingging. Sa dugay na kang nagkusinero, tay dugay na. Kusinira po, dili Ay, kusiniro. stay. Babae ko. Kusinira di ay, kusinira. Dugay na kang nagkusinira. Tay, palayo. Unya. Ay, palayo video tay, labay ko ni cellphone ron. Ilabay, kay ako po ning ipagkaon sa imong giluto. Oh, mga kalong. Mga simi maldita ni siya pero okay ni siya di ni maldita. Simi ra. Simi lang. Oh. Grabe ni ka very good siya mga kalong oh. Ako ni sa ipagkaon para mabusog mo. Ah. Basi nakalimot siya, makalimot mo mga kalong, gingging ni siya. O di ba, pati ang interview, makalimot siya sa iyang di-interview. Oo. Mo na diyan. Mao to si gingging mga kalong. Grabe ka panggiitan nga tao na ro. Hi. Oh. Dagang salamat mga kalong.